Hi, may buntag sa tanan. So, mahangyo na po ko na inyo nga unta inyo kong ubanan karon sa atong mga pagampo. Magampo ta atong litukon tong itudlo ni Ginoong Hesukristo unsaon pagampo og Dios Ama. Nagpasalamat ta ning kabuntagon karon nga aton usab nga naangko no. So atong dagkutan ning suga sa atong pagsalig pagtuo ug uban kanato karon sa ato ang mga pagpangaliya o mga pagampo no. Pagpasalamat sa ato ang dugang na usab na kinabuhi. So ubanay ko ninyo magampo ta karon nga kabuntagon. So magampo ta mga kaigsunan nako no sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Dios nga Espiritu Santo. Ama namo nga naka sa langit, pagdaigon ang imong ngalan. Maupod ka namo ang imong kinaharian. Ug matuman ang imong pagbuot sa utag maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, dinatag mo kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo sa kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunoa luwasa kami gikan sa mga daotan. Langit na Amahan, Lord, salamat na usab nining laing dugang sa among kinabuhi ning kabuntagon karon. Manginaot ko Lord nga kami nakauban karon sa mga pagpangaliyag, pagampo ug pagpasalamat diha sa imong bugtong anak Ginoong Hesukristo, ug labi na gyud Lord sa akong pagpanambal sa mga tawo nga moduol nga rika nato. Manginaot ko Ginoo nga imong pungkihan, imo kong tultulan o katagan o kahibalo diha sa atong pagpanambal nga unta makatabang ako ngadto kanila katong dunay mga sakit ug balatian. Labi na gyud nakig-uban kanato karon sa atong mga adlaw-adlaw nga mga pagampo. Lord, giyahi ako ug mahinaot ko Lord nga ikaw unta ang mag-aayo sa ilang tagsa-tagsa kabalatian. Labi na to mga tao nga miduol kanato salig usab sa atong gibuhat. Mahinaot ko Ginoo nga kini akong kinabuhi imong tagaan ug kayunan nga makatabang ko ngadto sa akong mga kaigsuonan. Labi na tong dunay mga sakit ug balatian. Kining tanang Ginoo akong gipangamuyo ug pasalamatan sa ngalan ni Kristo imong anak among manluluwas. Amen. Sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Dios nga Espiritu Santo. O kaninyo usab nako nga mga kaigsuonan, salamat kay sa inyong pag-uban. Og mahinaot ko nga dinhi sa atong ginabuhat matag adlaw, matag hapon ug matag buntag sa atong pagpangaliyas kay tas andunggon unta niya ang ato ang mga gipangamuyo. Ug labi na gyud kamo karon nga dunay mga sakit ug balatian katong makaduol nato dire. Mahinaot ko nga inyo usab akong saligan ug unta mahinaot kita nga ang atong pagabuhaton may subay sa iyang kabubuton ug si Ginoong Hesukristo ra ang mag-aayo kaninyo. Kita igo lamang kitang galamiton, no? Accessories lang tani anang iyang pag-ayo kaninyo ug iya tanan ang pagdaig, pagsalag, pagpasalamat o pagsalig. So mga kaigsunan nako, daghang kay salamat kini paki-share lang ug ako mong giawhag kadtong dunay mga problema, sakit ug balatian basin makatabang ko ninyo. Salamat kay sa inyong pag-view, likes and follow sa ako ang Facebook account no ug sa atong YouTube channel. So inyo igsuon mananambal binisaya ni Arako sa barangay Mintal no dinhi sa gitawag nato nga Purok 20 Nyuloon Mintal, Davao City. Inyo igsuon Dodong Boyser mananambal binisaya ug nagadawat ra kita og donation sigon sa inyong kabubuton sa inyong usab nga pagtabang kanato. So may buntag kaninyong tanan. Unta ang Dios kanunay magkauban nato. Daghang salamat. Good luck and God bless. Sa atong palungon mga kaigsunan nato. Salamat kay ninyo.